Hello everyone! For today's video is mag-DIY ta on how to repair and refresh your damaged MDF chair. Have you noticed your favorite chair nga mo start na siya og shake? Kanang iniglingkod nimo kay mo shake na, and then ang mga edges ana niya are starting to chip. So kung ingon ana ang inyong mga chair, mga palangga, kanang dali ra maguba, made of na siya og MDF. MDF meaning medium density fiberboard. So mao daw na siya ang mga common issue ana niya. Ang MDF furniture ko ng mga palangga is a popular choice. Nganong popular choice siya? Kay clean look and of course low price, di ba? But it can show signs of damage kuno kung sigihan nato siya og gamit. So ingon ana na siya mga langga, dali ra gid siya maguba. So here's the good news mga gwapa. No need na nimo siya ilabay imuhang lingkuranan kung wala pa kay budget. Ngano, kani nga vlog mao'y maghatag og solusyon sa imong problema. Mao ni siya ang simple DIY on how to fix your chair. You can do at home. Una din nimo buhaton mga langga. I-prepare sa nimo ang mga materials like wood glue, screw, ang foam ang nga imong gamiton unsa ka bag-a, then ang fabric nga imong ganahan, staple gun, syempre ang mga tools like jigsaw, handsaw, o uban pang materials nga imong gamiton diha. Ang among unang gibuhat is i-trace ang katong karaan nga katong MDF nga lingkuranan. So i-trace na nimo siya og lapis or ball pen. And then ikaw mag-trace mo na siya, imo na siyang gabason. Ang amo ading gigamit nga plywood is 3/4 ni siya mga gwapo-gwapa ha. Ang kanibitang plywood nga among gigamit mga gwapo-gwapa. Salin di ay ni siya sa amo ang katong nag-DIY mi og shoe cabinet. So amo na siyang gihipos, gikip na namo. And then, ang kaning brown nga plywood is covered din siya sa mga old new cabinet nga ako. Apo siyang pa-repair into a new cabinet. So, mauna siya. Amo siyang gihipos. O diba, tanawa. Gitabangan ko sa ako ang gwapo nga anak. O mauna ni siya guys. O. Ayaw ka bala ka guys sa kung inigabas ni mo ana na ay mga hait-hait. Ayaw ka bala ka kay matabunan na siya sa foam. Ug ang kaning foam guys, ako na siya gipalit sa sun gold, and then mauni siya ang iyang gibag-on guys, 1/2 inches, and then ang gitason is 4/8 feet, and then the price is 300 plus man siguro to guys. So ingon anion na nato siya guys, i-trace, and then ikaw mag-trace guys. Nara na nimo guys kung imo na siyang dubolon, dublihon na nimo og foam para dili nimo siya ma-feel ang iyang plywood. Kaysa amo ang case, amo siyang gidouble. Then mao na siya imong buhaton, butangan og glue kay para imo na siyang ipapilit diha ang foam. Ang kanibitong glue kay imo pa na siyang ipastay og mga 2 to 3 minutes. And then ihaklap nimo diha siya sa foam. After nimo ang haklap, isukdan na nimo ang imong fabric nga imong napili. So mao ni siya akong fabric nga gipili guys kay ganahan man ko og color blue. So mao ni siya guys, hinay-hinayon na nimo siya, and then ang isa nimo kakamot guys, mo na siyang ipa-hold pagayo kay kun di na nimo siya i-hold guys. So ang tendency niya guys, muluyat gid na siya. So dapat ang isa kakamot hold, and then staple gun ang isa kakamot. Then, careful lang ta guys ha, basin mastipliran po na ang imong kamot. So, ana na siya ka-simple guys. Baling, kaning among dining set guys, kay unom ni siya ka-chair, and then, mao na siya. Ang naguba is duhara, and then, amo na lang siyang ayo og apil ang the rest, kay para ligon siya. So, mao na siya ang result guys. O, diba? Gwapa kaayo. Dili man siya perfect, pero at least, mailisan dyan nato og ligon-ligon ang ato ang lingkuranan. So ingon na niyo ni siya guys, mangita ka og lain nga lamisa aron imuha siyang matarong og screw diha. So dili na lang nako i-detalye unsa ang pag-screw, basta kay mao na siya i-screw na ninyo. Bisan unsa inyong gamiton, manual screwdriver ba or ma-electric screwdriver ba. So basta kay ma-screw na nimo siya diha. So mao na ni siya guys, di ba gwapa kaayo ang bangko.
Plus, ang nakanindot pa jud niya guys kay ligon, di ba? Nga tong gamit nga plywood is 3/4. So ligon gud siya guys. So unsa pa yatong gipaabot din ha sa kanang mga nay mga gubaon nga mga likuranan. So pagpalit na mo mga materialis guys, and then kung namoy mga old diha nga mga tabla, so gamitan na ninyo, ayaw na ninyo panghata guys, kay wata kay baw sa mga pila ka days or months magamit ra po din na nato, di ba, sa mga ingon ani. O sige ha, tarungan na ninyo inyo ayo inyo mga lingkuranan, kay aron mga gwapa o gwapo tang tanan.